Alang sa mga buot musuroy sa New Zealand, dili na kinahanglan pa nga mobiyahe didto kay sa Tampakan, South Cotabato, dunay suruyanan nga New Zealand feels ang vibe. Ato kining suruyon kauban si Gestoni Humamil. Gikan sa tagas nga mga bukid, maanindot nga mga bulak ug hapsay nga palibot. Daw anaa ka sa laing nasod sa kaanindot sa talagsaong talan-awon nga imong makita sa lugar. New Zealand feels gayud. Kinsay magdahom nga anaa lang diay kini sa Tampakan, South Cotabato. Gani, gitawag kini sa mga turista nga New Zealand ng South Cotabato. Wala problema. Tapos, malawak yung tanawin. O parang nasa New Zealand ka lang eh. Patikim pa lang na, mga kapuso, sanglit mahingang hasab ka sa majestic view sa Mount Susong Dalaga dinhi sa Barangay Lambayong. Busa dili gayod malikayan sa mga turista nga magpa-picture sa lugar, gumikan sa kaanindot sa talan-awon. Sobrang napakaganda po at saka talagang makikita mo yung bundok, green na green. Yung syempre malamig dito sa ano, Tampakan. Yes po, relaxing talaga. Makawala ng Yes problema. po. Stress free po. Stress-free. Kauban si Bong Vicencio Ogari Balantay sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.